Na giya nga Petra na kugugatan ko adna margas tano mapumasa tano na kibugitano na ino kap na ipumangilay sa ukit ino kap na idipaki pupawala akataon gad na sa Rasulullah ag sa mga sahaba mga tabiin na ded na bakiran mi Petra sa pamana tera so sakno na pamana maninigura ko simbo niya si Allah na api agatusan gibuy mitero na api antaon na ulama Yusuf Qaradawi tak kasala koronjan na dia kenin pakar pengensokatur yang upamana galbu Rasulullah. Dia kata katur Allah sa ayat falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Man ay manang ayat na man katikul da supak niya sa Rasulullah. Kaya kisugatun na pamana fitnah sa dunia nagu madatigena siksa sa lungan na more. Nakataon niyo tigi Imam Ahmad ang tunay fitnah na asyir. Nakataon niyo tunay ibaman na bidayat asyir na pamanang ko makakalingon markatigan sa sunnah Rasulullah na sengkaan ka imbagak ka kagigim na paman na ako nga nasubi ginaw so na ako nga sukatero mga tao miya karere ko paman nagim ta hadis sa Rasulullah na ayni dinan di Indiakat na panganangan na sakka amranaw na kugo nga magay ka sa margas na di ka pun magay ka pumawal ka na sopata imam na paman na maupakat siya na paman na ay magay na margas adna mga tao sa nga na mawari ng buta siran wallah kaya ano niya natong buta wallah na kadiran di sami di ang subuh Rasulullah kagigi na pituro gini ulama kubi na napi mesok pakyan so katero Rasulullah na ayak ya pure na sakka apa man na ito taglian so perak kamamantian na kapdi miskin tabi ta ko dirong yulo na knaba kay kapdi si miskin nga ay ni kapdi gino nga para diga prekuran na ino mga di miya songkad ga so paman nagalib Rasulullah o pure pa man ang takatero ka ayak ka gino sa perak na kapdi ka si miskin na ino nga di sid ka isa kanaba zakat al fitr nga sa magatos dugatos na pitra ka sa markas agiti ka ketanto ni na pure kapdi agya mamukunta pa man na ketong miskin na paman na tamantong ka paman na pera ka kuunian nagya mo ta miskin na paman na di semili ka pera ka kuunian nak akiboto para regdi ka paman na tabiat ako mga miskin paman nak akiboto miskin ka pwede mo to sa mikon sa gini mga gadget na suwaki so mga miskin si kumasaw Rasulullah na mas mala so kami miskin kira na di so mga miskin kami manto so mga miskin kira na ayaw girawan na matatangan niran na suka kaniran kung kapipita na diran matatangan suka kaniran si ko kegebi seketano na so mga miskin seketano na adna mga refrigerator ran adna mga cellphone ran kompleto susundo walay ran upama ka suka pakakailangan na kapag maalis so pitra sambalo ya perak na sumaso Rasulullah na pabalo na perak kasama tama sila na adna perak adna dirham na adna dinar sad mo sa pumasaan ko hakiko nga sa gitaran kiko nga sa ako na pero may pumasaan ko na ino to sa Rasulullah dan yang gulo ayak yang mana niyan nagyan ka iya Petra nanguta kabasay Syekh Utsaimin apa mana simbaini atin du Rasulullah so bundalian agito so isa ka gantang pangalan na diga pakibuali na kakuali na nga nadara mga Petra nagito ba unta kabasa ko apa man napiya ka mo sa mga manusia apa man guguro ko na mata ni masuk amalian na amay buka ko masuk paman na pungelebuk na miya kalebulubud ka ayabu pamana saka Petra na ayabu pungelebuk na pemuko sa kasamargas na hindi nga ko miskin nararagan nga penutup na pengilay ka sa ukiti masupak ka sa Rasulullah na pengilay ka sa ukiti masupak ka sa mga sahaba na ano rin sa baratya si Allah isa apeligro apamana di matero upamana papakay niyan sa upamana perak na tigran na kay afdal na perak nakalakan ka sa Allah na upamana tubat ka si Allah sa malaka tubat ka ayaman na gyud mo ta kay tero nga sa afdal sa upamana perak aya taralbi na sa perak na ayab sa maana niya na sa Rasulullah na supingulolan niya na afdal ayab sa maana niya na supingulo mga sahaba na kurang supingulo Rasulullah sa mga sahaba niya sa mga tabiin na kurang na ema pa nagiri pa manartay man to perak giya pa naging mo to paman na mga pada mga ulama paman natigiran na sa mga ulama sa Saudi na paman na ini mardudira na paman na dirang kapapakai ko perak na sudi diro diter wa alim na kalaknya sa Allah kaswa kiso kapakambuke ko mga ulama na isad na paman na di paman April Allah ustub na adna isa ka taw ko mga ulama sa Saudi kapag isa ka taw dua ka taw isaw siya kinya paman na Sheikh Abdul Al-Mutlaq na siya kinya Sheikh Abdul Al-Mutlaq na miyatid na napapakay din sa ukwa perak na uy pada na mga ulama sa Saudi ugay naknabay aya ba paman na si sa Saudi naknabay sukat kero yan na aya pamana aya kau onoran di pamana adna ketu mga ulama tanu sa Pilipinas asabab sa giyo taboboy yan sa kapitra sa pera kapsupak niya sa Rasulullah nasasaka taw miyan ni ulama sa Saudi na tigi na sumang ulama sa Saudi langon na ini tirad ini marudira sa katerura pamana maakul
Ketarimau akan pamana susakno. Ketarimau akan la ibaga kan sukat gal buku Rasulullah. Ibaga kan gal buku mga sahabat min ajli aqwal rijal. Pamana dinan ka pamana mustahilan ang pamana mga ulama ahli sunnah. Ubayran pamana ipagawa pamana ibagak sukat Rasulullah sa ayat ko nira na sukat ugi may pamana mga mga ibugu mga ulama pamana papakay nira na ginda ya. Pera api mangitong ka lang na pamana mga tao. Ay importante na ilenga makain si ko galbo Rasul antara pamana makasusupa ko na o makasusupa ko na api miling na kadakliran ng mga tao. Buto pamana belia pamana katero. Giti mga pamana mangas ka ng mga pagriyan na pamana. So kabayan na pitra pamana makasigura do pamana pitra na ayah kaya pitraan ka na margas na opura ikapdi ka sumiskin na raksi nga sa maga to sa sidka mo. Kapamana niya timo ka suka sidka ugi mong tuwa kapitra. Sang na isumpay ka kano pero kapamu ka sa katak sila si Allah. Uway ad na mga ulama apamana piyakay na suka bigay sa perak ugid na ayah ilengan andi makaayon si ko galbo ko Rasulullah na andi makaayon si ko galbo ko mga sahaba na galbo ko mga tabi'in na galbo ko pata imam.